The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan sa atong pagsunod sa atong protocol nga sa our routine. Before we start our Bible study, we have to be cleansed from all our unrighteousness, mga sala nga itong nabuhat nining adlaw, kay kundili nato kiniisugid ngadto sa tubangan sa Dios, then mahimo lamang kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa 1 John 1:9 mao kini atong gamiton nga nagaingon kini sa English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." But for you unbeliever, the issue you're facing is not confession of your sins, but by using your free will, so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampot ta bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa ngadlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat sa imong grasya nga nagalihok pa sa among kinabuhi. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Inaot nga kini mahimong panalangin sa among tagsa-tagsa ka kinabuhing Kristohanon. Tangtanga mga babag nga niya sa mga nahuna, aron kami makatutok, makapunting lamang sa among pagatunan ni ining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan tong mga subscribers, atong mga higala, o sa atong mga igsoon diyan ni Kristo. Our fellow believers, welcome na usab ni ining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og living the dynamic life. Okay. So, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon sa atong
paghisgot bahin ini nga. Okay. Ato kining ipadayon. The soul of a believer is immortal. Okay? Gani, ang tanang sakop sa kaliwatan sa tao na nag-iya niya ng everlasting existence nga gitawag og immortality of the soul. Okay? Kaya ato namang gihisgutan nga once gi-create, kanang buhat ang kalag, gibuhat sa Dios ba ang kalag, it's going to last forever. Okay? Magkinabuhi na kana siya hangtod sa katapusan. Why katapusan? Okay? Let us correct that. Why katapusan? Hangtod sa kangturan na. The question is only where it's going to spend its eternal or its everlasting existence. Now, alang sa di magtotoo, of course, magkinabuhi siya sa iyang everlasting existence dito sa linaw sa kalayo. Ato naman kining gipatinaw kanimo kaghapon. Now, alang sa ka magtotoo, he will spend his everlasting existence dito gyud sa presensya sa Dios, dito sa langit, where there is the fullness of happiness and pleasure forevermore. Salmo Kapitulo 16, versikulo 11. Ang usa ka magtotoo is going to have a fabulous time dito sa langit. So do you get that? Fabulous time. Mabulokon di gyud nimo gani matugkad na gyud ang unsa ka nindot ang imong pagkinabuhi na dito. And that everlasting existence gitawag kini technically diha sa balaang kasulatan nga everlasting life. So, both believers and unbelievers dunay everlasting existence, okay? Referred to as the immortality of the soul. Once again, sa atong pagtutok ginamit ang standpoint of believers. And some of the things that indicate their everlasting existence. Atong isgutan kini, doon ay pipila ka mga punto atong ihantag kanimo, 8. Ang nag-una gyud ini ang tanang mga magtotoo na nag-iya na og everlasting life, resulta kini sa ilang pagtuo kang Kristo nga ilang manluluwas. Juan 3:16 ngadto 18 og 36, pinadayag 2:11 og pinadayag 3:5. Okay, mo ni number 1. Number 2, every believer matag magtotoo ana siya puloy-anan didto sa langit nga naghuwat kaniya. John 14:1-3. And the word that is used for home diha nagkahulugan og dako nga puloy-anan, a large dwelling place nga gitawag og mansion. Mao na ikaduha. Ikatulo, matag magtotoo manag-iya og binanhaw nga lawas, resurrection body didto sa eternal state nga mao kanay that will house the soul and the human spirit. 1 Corinthians 15:51-57, Philippians 3:21. Ang lawas sa magtotoo will be identical with the resurrection body of our Lord Jesus Christ. 1 Thessalonians 4:13-18. Ikaupat, ang matag magtotoo manag-iya og hingpit nga kalipay og kanang pagmaya, pleasure, pagpahimulos dito hangtod sa kahangturan. Ug busa wala na dito'y pag-antos in the eternal state, wala na. Revelation 21:4, Psalm 16:11. Ang langit
will be a wonderful place beyond description. Revelation 21 o 22. Ikalima, ang matag magtutuo will be in the presence of God forever, hangtod sa kahangturan. Revelation 22:1-5, 2 Corinthians 5:8. Now, giingon kini sa English, to be absent in the body is to be face to face with the Lord. 2 Corinthians 5:8. Ikaunom, every believer will have eternal reward. Ingon nga resulta kini sa iyang pagbuhat ug mga mayong binuhatan nga Dios nun dinhi sa atong panahon. As a result of the production of divine good in time. 1 Corinthians 3:11-15, 2 Corinthians 5:9-10, Romans 14:10-13, Hebrews 4:9 and 10, og diha sa Juan 15:1-7. Now, take note of this, that the thing that differentiates believers in the eternal state, so may kalahian nila, nabago yung mga diferensya. Yes, doon na diferensya. So, the thing that differentiates believers in the eternal state, mao ang ilang nabuhat nga mayong kanang binuhatan. Their kind of production. Okay? Kaya duha man ka klase nga production, human good o divine good. And you know, as a review, human good, ang definition nini is anything and everything a believer does outside of the divine dynasphere. Kaya tuwa man sisigawas, then ang iyang nabuhat ka maayo, tawhanon. So dili ka na kanang gantihan. Whereas, ang usa ka magtutuo nga tuwa magpuyo sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, operational divine dynasphere, sa diha nga siya bubuhat o mga maayong binuhatan, kanang binuhatan nga ilang gibuhat, Dios nun nga buhat, divine good, o kana maoray gantihan. Kaya kinigitandi man na sa Korinto nga, pilak, bulangan, ug mahalong mga bato. So mao na diferensya dito sa mga magtutuo dito sa langit in the eternal state. It's their kind of production. Okay? Now, ang ikapito, nagaingon kini, ang matag magtutuo has an eternal inheritance. Mga panulundon, gireserba kini alang kaniya dito sa langit. Ug mao'y hinungdan nga ang matag magtutuo is referred to as the heir of God and a joint heir of Jesus Christ. Romans 8:17, 1 Peter 1:4. Ang matag magtutuo anaay panulundon nga gireserba dito sa langit. Okay? Mao ni kapito, ikawalo, ang matag magtutuo magakahiusa uban sa kanang mga magtutuo sa dito sa langit. They will be reunited with all other believers in heaven. Nanas 1 Thessalonians 4:13-18, 1 Corinthians 15:51-58. Now get this. Dito sa langit, ang tanang mga magtutuo hingpit na. They will be perfect. One ay itawag sa English of flaws. One. There will be no more flaws there. Ang matag usa ka magtutuo dito sa langit, mao ingon tingali sa to everybody there, nga oh my, how you have changed. Now, dito sa langit, there's no need of erasers and pencils anymore. Naibaw ka ba nga, no? Tungod kay all of the
idiosyncrasies, all of those negative things will be gone. Totally gone. Kasabot ka? Mawana na. Wag tang natanan. They will all be removed forever. Okay? Klaro? So, to repeat the emphasis, paghatag og dugang impasiyan bahin sa kaluwasan, the doctrine of soteriology. Ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, kasaysayan ra na. Gusto? Kasaysayan. That's history. Apan, ang imong pagtuo kang Kristo nga namatay siya dito sa cross, alang kanimo mo na kaluwasan. Kasabot ka? Kaluwasan. Ang imong pagtuo kaniya nga imong manluluwas. Apan mutuo lang ka nga siya namatay dito sa cross, kasaysayan ra na, everybody knows. Sabot ka. So, believing in God, dili man gani mo ni ang pahagis kaluwasan. Ang tanan, tao yun, bisag, kinsa mo, ingon sila, mutuo sila Diyos. Pero, dili man na mo'y pahagis sa Diyos nga ikaw maluwas. Bisan gani, ang mga demonyo, nga nagatuo sila sa Diyos, apan, o man sila, unsa, wan nila dawata, ang iyang pagka-Diyos. So, tuo lang siya nga na Diyos. Mayroon lang sila, tuo maminay Diyos. So, believing in God is not the means of salvation. It is believing in the Lord Jesus Christ. Naibaw ka ba nga, no? Tungod kay diya sa Juan 14:6, ang atong Ginoong Kristo nagaingon, ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan gawas kung pinagi kanako. Na. You see? Dili ka makadritso ang pasabot niini, di ka makadritso ngadto sa Dios nga amahan. Dili. Kay naay paagi sa Dios nga atong sundon. Aron sa tinuoray kita maluwas. So dili maluwas ang tao nga miingon lang siya mutuo siya Dios. Dili. It is believing in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. So, mutan na ko rin, how does one enter the church? Kinibang lawas ni Ginoong Kristo. Tubag, pinaagi sa Spirit Baptism. Naanas mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 5. So, ang mechanism, ang paagi, protocol, sumbanan, nga mga itong tumanon, mo kining Acts 16:31, nga nagasulti, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. So it is faith alone in Christ alone. Maura na ang bugtong paagis kaluwasan. Again, salvation is not the following, by being baptized, no. By being a member of a church, dili. By following the golden rule, dili yapon. By raising your hands, dili. By walking down an aisle, by doing good, awa man ta mo supak ka na pagbuhat umayo. Kinahanglan tun-an gyud mo ang pulong sa Dios nga. Dunay duha ka klaseng good, divine ug human. And you should know the mechanics nini. In a deeper meaning, buot pasabot nini. Dili ka maluwas by following the 10 Commandments. So katong akong ipangisgutan mo ko ito'y mga mini nga pahagis kaluwasan. Okay? O ito mahimo niya na. At tula nigid, landlad din ang unsay kamatuoran sa pulong sa Dios. Now, mungutanan na po ko nimo, how did the Old Testament people get saved? How did they get saved? Yun sa Manila pagkaluwas. Pinahagi sa ilang pagtutok sa unahan ngadto sa cross by faith. By looking forward to the cross by faith. Pagtuo. Karon kita nining atong panahon bag-ong pakigsaad. Yun sa mga ito pagkaluwas. By looking backward to the cross, also by faith. Now,
Hinumdumi, ang matag sakop sa kaliwatan sa tao, anaay tulubagon sa pagpaminaw o pagtuo sa mayong balita sa kaluwasan. Acts 16:31, John 6:28-29, Ephesians 1:13. Now, of course, gipadayag kining kabubuton sa Dios nga ang matag sakop sa kaliwatan sa tao mataw unta pag-usab. Naiunta nga numang na may unta tungod kay na may kabubuton ng tao. You see? So, nganong di man tanan mo tuo? Nganong di man tanan mo tuo sa gipadayag nga kabubuton sa Dios? Tungod kay naa sila'y kabubuton. Mutuo. Sabot ka. So it is God's declared will that every member of the human race be born again. 2 Peter 3:9, 1 Timothy 2:4, Jeremiah 29:13. Okay, unsa magisulti yun din 2 Pedro 3:9. Nagaingon kini sa English, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance, meaning to be saved. Kaya tinuod, Christ is the only way to heaven. All other roads are detours to doom. You see, pag detour, sa may binisayag detour, maglisod na ta. Ang tanan nga ubang dalan moditor kini ngadto sa kalaglagan. Si Kristo lamang ang bugtong dalan ngadto sa langit. Ang Biblia nagatug-an kanato nining mosunod nga ang tanan mga makasasala. Romans 3:23. Unsa may gisulti diya, ang tanan nakasala og nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23 kana. Ang tanan without exception are guilty. Sad-an. Roma 3:19. Ang tanan stand condemned before God. John 3:18-36. Ang tanan under the penalty of spiritual death. Na. O kining spiritual death, sumala sa ato ng patinaw kanimo mao ang unsa. Hangtod na nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. God made us alive with Christ even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved. Grasya ng kaluwasan. Kanya unsa pa? Ang gitudlo kanato sa Biblia, ang tanan way mahimo sa atong kaugalingon to wipe out our own guilt. No. All are helpless to wipe out their own guilt. Romans 3:20. And sa gisulti, therefore no one will be declared righteous in his sight by observing the law. Rather, through the law, we become conscious of sin. Muna. Ang itug-an gyud sa napulo ka sugo, ang law na nga kanang buhata ang tanan sa man na nimo. Sipyat kas pagtuman sa usa, hapla ang tanan. See? For all have sinned and come short of the glory of God. Romans 3:23. Tanan. Wa gyud isinted ang tanan nakabsan sa himaya sa Dios. Busa, is there any good reason why ikaw nga dili magtotoo, dili makasalig, makatuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas karon? Is there any good reason why you, unbeliever, cannot trust the Lord Jesus Christ as Lord and Savior right now? Now, sa man na diya sa Roma 6:23,
Ang silot o suhol sa sala maong kamatayon. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing wala na katapusan, pinaagi kang Ginoo Kristo nga atong Ginoo. Na ang tao God through the ages has tried to bridge the gap in many ways. Nabihang kadaghang mga pamaagi unsaon niya pag pagkiguli, pasiguli ngadto sa Dios. Such as good works. You see? Nagsalig siya sa iyang mga mayong binuhatan, nga iyang pagtuo nga mo'y magkapahilangit niya. Unsa pa? Relihiyon. Mahimog musod ka sa tanang relihiyon. Apan dili kaluwas. Unsa pa? Musod sa mga filosofiya, moralidad, kining tanan wa pakyas gyud, all without success. There is only one and only one remedy niining suliran sa atong pagkaimulag gikan sa Dios, o kini mao ang cross nga diin didto mamatay si Ginoo Kristo aron sa pagbayad sa atong mga sala. Unya di pag yun mo na dawaton nga mao kadto gipakitang gugma gyud sa Dios alang kanimo. Gugma kadto sa Dios. Iyang pagpakita unsa nabitaw na sa John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, etc. Na, klaro man kayo. Di pag yung kakasambot niya na. So kung balikon, there's only one and only one remedy. Nining mong suliran sa pagkaimulag nato gikan sa Dios. Ang krus nga namatya ni Ginoo Kristo. Kung imo siyang dawaton nga imong utuuhan ka imong Diyos o manduluwas, then ikaw maluwas. Siya lamang, si Ginoo Kristo, mao ang bugtong tubag ni ining suliran sa atong pagkaimulag gikan sa Dios. Sa dihang si Ginoo Kristo namatay dito sa cross, iyang gibayran ang suhol sa sala natong mga katawan. O iyang giunsa pahimutang ang taytayan, the gap from God to you. Now, yes, 1 Timoteo 2:5 nga to sa 6. For there is one God and one mediator between God and men, Christ Jesus. Kadiyot lang kaya ato ning ipahilo na. Sumo gani. Iman ni si Ginoong Kristo ra. Mga tubag nato nining suliran sa pagkahimulag nato gikan sa Dios. So iyang gibayran ang atong mga sala dito sa cross. 1 Timothy 2:5-6 again akong balikon. For there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus, who gave himself as a ransom for all men. Napag na sa mga buhat, Kapitulo 4, versikulo 12 nga nagaingon. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Klaro man na kayo. Romans 5:12-21. Adam's sin brought spiritual death to all men, but through Christ we are made alive. Now, naatay kapilian. We all have a choice to make. Mudawat bata o mosalikway bata ni ining maong solusyon. Now, you are free. Either accept or reject. Upon hinumdumi, whoever believes in him is not condemned. But whoever does not believe stand condemned already,
because he has not believed in the name of God's one and only Son. John 3:18. Nadihausap sa Juan 3:36, he who believes in the Son, Ginoong Jesucristo kana, has life, eternal life. But he who does not believe in the Son does not have life. Wala. But the wrath of God abideth on him. Kapungot sa Diyos magpabilin diha kaniya. John 3:36. Unya si Jesus miingon ngadto kanila, ako mao ang tinapay sa kinabuhi. I am the bread of life. He that cometh to me shall never hunger, and he that believeth on me shall never thirst. John 6:35. Now, di man po ni mao ambot pasabot ni Ginoong Kristo nga physical food. Spiritual kini nga pagkaon. Eternal life. There is total satisfaction, which describes the total salvation package. Diyan versikulo 44 nagaingon, no one negative volition cuts off the power supply to believe, meaning ang pagtuo sa dili magtutuo, the unbeliever's faith, wa kini mabuhi, not energized. Sa in English, ang iyang pagtuo ba niya ng di magtutuo, the unbeliever's faith, is not energized, not enlivened, not activated. Mao, it's non-appropriating. Come to me believing, except the Father which hath sent me draws or attracts. So, ang balik ko na verse 44, no one cometh to me, except the Father which hath sent me draws or attracts. Now, no one to believe, meaning ang pagtuo sa di magtutuo, wa kini madbuhi. Okay? Not in living, not activated. So, not appropriating. Now, diyan sa John 10:12 po, nagaingon, yet to all who received him, ng Jesucristo, to those he gave the right to become children of God, even to them that believe on his name. Now, mabito na diyan sa Roma 10:14, nagaingon nga, how can one believe when he does not know whom to believe in? Now, batay dayon eh. Ang usa ka tawo nga kanang mudubili to make the greatest decision, most important decision in life kini nga pagtuo kang Kristo. Kini siyang tawhana nga mudubilis paghimog labing manunanong desisyon sa pagtuo kang Kristo is choosing an endless nightmare. Mark that very well. Is what not? He is choosing an endless nightmare. A person who spurns the one who suffered untold agony on the cross, nga mao'y iyang puli as his substitute, has appalling consequences. Do you know that? A person who heard the gospel, nakadungog siya sa mayang balita sa kaluwasan, apan iyang isalikway si Kristo, ingon nga Diyos ug manluluwas, kini siyang tawhana nakasala sa salang dili na mapasaylo. He is committing the only unpardonable sin, o kining maong sala is sala against the Holy Spirit. Sabtagin na. Now, a person's attitude ngadto kang Kristo mo'y magadeterminar sa iyang dayo na nga kaugmaon. So, ang pagtuo kang Kristo, eternal life. Apan ang pagsalikway kang Kristo,
eternity in the lake of fire. In short, believe or burn. Mora na kinamubaan nga mensahe bahin sa kaluwasan. Believe or burn. Tumuo ka or binisaya, sunugon ka. You see? Pandi ka na masunog yun noon. Sige, dilaab na hangtod sa kanturan. Kaya binimo, ang linaw sa kalayo, nagitawag kini o garbage dump sa Dios. Mao kini ang final destination of the devil and his angels, and that is where unbelievers go. Mao kanay dapit nga antuan sa mga di magtotoo, and they live there for all eternity. Hangtod sa wala na'y katapusan. Una lang na. On the last judgment, otherwise called kini o Great White Throne Judgment, na nas Mateo 25:41, nagaingon kini. Then he will say to those on his left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. Ang linaw sa kalayo is otherwise known as the second death. Ikaduhang kamatayon, na nas pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 14. Now, alam ka nimo, di magtotoo. Now, this is addressed to you. Try to glimpse into this torment and hopelessness. Tutuki. Kay kinigi, hulagway man ka na diya sa Revelation 20:10 o Revelation 20:15. Tungod kay ikaw adili magtotoo, may gamit man sa imong negatibo nga kabubuton sa pagsalikway kang Kristo, ingon nga imong Dios ug maduluwas. Ang Revelation 20:15 nagaingon nga tungod kay imongan dili man makit-an nga nasuwat dito sa Book of Life sa Karnero, the Lamb's Book of Life, tungod sa imong pagsalikway kang Kristo, ingon nga madluwas. Now, itambog ka na dito sa linaw sa kalayo nga diin atua ang hingpit nga kangit-git dito hangtod sa wala ni katapusan. Naay hingpit nga pag-antos dito hangtod sa wala na katapusan. To ay dayon nga pagkaguol, dayon nga way kalipay, dayon nga pagmahay. Mao ba di Visayan sa frustration? Na frustrated, naay dayon nga kanang kasuko, kalagot, kapintas. Wa nagyugkay, ang grabe pag yun ini, kaya wa nagyugkay ka ng chance nga maka-iskapo ka, gikan niya na. Dili ka na lingkawas, gikan niya na imong kahimtang. Kanya tuwa pag yun ang mga kagots, mga ngipon, mga ago, mga sininggitay na dito. Weeping and gnashing of teeth forever and ever and ever ad infinitum. Sa una ni mo pag-una-una. Ang atong Ginoo Kristo even said it's better off for an unbeliever to have never been born. Iyaning pulong ng Ginoo Kristo. A person who rejects Christ as Lord and Savior is actually making God a liar. Iyang gihimo ang Diyos nga bakakon. Ang tao nga musalikway kang Kristo is resisting God's will. Yang gisalikway yun. Yang giwakli. You see, a person who rejects Christ is his own worst enemy. Siya na ang iyang ngilngigan, kinagrabihang kaaway, ang iyang kaugalingon. So, ang mga di magtutuwa are eternal losers. Hangtod na sila sa dayon na ng ilang pildiro.
Apan ang tao, why ikapanguli pa siya? No excuse. Tingali, may oras siya, wa man ko kay bao sa Dios tungod kay wa may nagsulti bahin kaniya, wa may nagsulti kanako. Ug mao nga di ko angay nga itambog sa linaw sa kalayo. No, kinintawhana pabasa siya sa Roma 1:18 at 20 in order to refute this statement niya. Ang tinuod mo kini, all rejections of truth is arrogance. Pagka-arrogante, pagka-mapahitason, ang tanan nga magasalikuan sa kamatuoran. Nahibaw ka ba? Nga ang Diyos, nag-aandam naman siya kanang plano sa paglubong sa mga di magtotoo. God has already prepared a funeral plan for unbelievers. Naumuta na ko nimo, unsa may kinagrabihang matang sa pagkamatay. The worst conceivable way to die, it is to die as an unbeliever. Dili kay mamatay cancer, o grabing disgrasya, o mamatay COVID-19 o unsa. Dili. It is to die as an unbeliever. Kay kini mga tawhana nga dili luwas, unbelievers, gipaka sama kini ni musunod nga sama sa usa ka tawo nga hapit na siya malumos. He needs a life jacket. Gusto? Ato na lang itandi ang life jacket nga si Ginoong Kristo. Nga mo ay makaluwas ang taniya. Sama sa usa ka tawo nga himalat yun. Sama sa usa ka tawo nga hapit na siya mo mahagbong mahogikan sa pangpang niya nayo sa katao nga dalit siyang kamot aron siya maluwas. Now, klaro kayo ang pulong sa Dios nga nagaingon, he who believes in the Son has life, but he who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abideth on him. John 3:36. Busa, mientras sayo pa, dili pa ulahi, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Before it is too late, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya na among gipahimuslan ni ining adlaw. Salamat ining bililhong higayon magagat-on sa imong kamaturan, ilabi na bahin ining pagkinabuhi sa kinabuhing mabulukon o sa pagsud na mo sa imong plano na mao kini ang iyawi ning tanan. Usa ato karong iduko ang atong mga ulo. Piyongon ta ang atong mga mata na samtang ato ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga naibilin sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ipahinungod ta kining mga higayuna ngantos atong mga higala, our friends, kinsa wala pa'y Kristo sa ilang kinabuhi, kini silang mga tawanan wa pa'y paglaom. Why kinabuhing dayon diha kanila. So kini gayon na karon mao ang labing mainungdanon, labing bililhong gutlo sa imong kinabuhi. Na I'm addressing this to you, unbeliever. Mao kini bililhong gutlo. Ganis tibuok mong kinabuhi. Higala nga di magtotoo. Na samtang naglingkod ka karon diha sa imong lingkuranan o nagapamalandong kon kitsa magyud si Ginoong Kristo ug unsa man gyud ang iyang nabuhat. Paminaw si Ginoong Kristo nagsulti og ako mao ang dalan,
ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaanto sa amahan kundi pinaagi ka nako. Juan 14:6. No kini nagpasabot nga mahimo si Kristo usa ka bakakon o siya ang maluluwas. Siya mao maluluwas. Kung sa may buti pasabot nini. Well, kini nagpasabot nga si Ginoong Jesucristo. Mianhi din sa kalibutan, nagpakatao. Ug sa sama nga higayon siya Dios. Way pagkakunhod siya ang pagka-Dios. Matuod nga tao siya sa usa ka persona. Mianhi siya sa usa lamang katuyo ug kadto maong iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Ikaw ang iyang tuyo. Matod pa sa Juan 15:13 ang labing dakong gugma nga ikahatag sa katao ngadto sa iyang mga higala maong paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. Si Ginoong Jesucristo higala, walang muhatag sa iyang kinabuhi alang sa kahigala. Iyang gihatag ang iyang kaugalingong kinabuhi alang sa tibuok kalibutan. Bisan gani niya ito nagadumot kaniya, nasilag kaniya, bisan pa niya ito mga Parisiyo nga, nagadumot, o may kasilag kaniya, namatay siya alang kanila. Oo, namatay siya alang kanila. Namatay siya alang kanimo higala. Tutuki mong kaugalingon. Natingali mo tanag, unsa may anaan niya na. Ang kamahinungdanon ni ana paminaw mao kini nga samtang nagabitay si Ginoong Kristo dito sa krus ang Dios nga Amahan mibubo agi og pasangil ngadto kaniyang Ginoong Kristo siya nga hingpit nga Dios ug matuod nga tao gibubo sa Dios nga Amahan ang tanan natong mga sala sa tanang tao ngadto kang Ginoong Kristo siyang lawas. Matong gihukman siya tungod niya itong maong mga sala. Tungod niya itong paghukom na himos Ginoong Kristo nga puli ka nato. Gihukman si Ginoong Kristo tungod sa atong mga sala. Ug mao'y hinungdan. Ang atong mga sala dili na isyo tali ka nato sa Dios. Nga naman. Tungod kay gibayra naman kadto silang tanan. Busa ayaw na pagunahunas pagbayad niya to sanglit. Gibayra naman kadto. Gani gipapas naman kadto silang tanan. O busa sumas gisulti diha sa balaang kasulatan ang imurang buhaton higala maong pag-angkon o relasyon ngadto sa Dios. Nga mulungtad hangtod sa eternidad. Ug ang bugtong pagi nga imo kining mapanag-iya mao ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong bugtong o personal nga Dios ug manluluwas. Tuohi siya sa iyang pagkasiya ug sa unsay iyang nabuhat alang kanimo. Mao kada ang unod sa mong pagtuo. Ug mao ra kana kay gihigugma pag-ayo sa Diyos ang kalibutan ug tungod ni ini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Juan 3:16. Subuot ka bang makaangkon og kinabuhing way katapusan? Buot ka bang mahilangit? Higala. Mora kini ang bugtong pagi. Nga imong maangkon kini o may langit ka. Busa, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mo langit nun. Salamat sa imong pupatinaw ka na mo. Bahin sa kaluwasan nga usar rin pagi kami may balik nga na sa imong kiliran. Pinagi lamang sa among pagtuo, lamang kang Kristo lamang. Salamat. Nining tanan nga among nadungog, o
magagamit kami sa among kabubuton. Mudawat ba kami o musalikway ba? Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo ang mong bugtong manluluwas. Amen.